Sige kuno kag pasaway. Nagsumbong imong ginikanan sa kuwa, bebang. Andam na gyud bebang. Kay kung makitanti ka, dalon pa ka sa kalasangan, bebang. Smokin. Bisag is oras na sa gabi, sige ragyapon mo pasaway. Kay kung makita ang mo, surisul mo dis oras sa gabi, kamura mag-usa. Kaya ako tamong birahon. Papuntang ka sa lang kalasangan. Ha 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 ha. Bebang, makita ng yun ka. Kaya nagsumbong ang imong ginikanan sa kuwa, birahon tagid ka, padulong sa kangit-ngit. Bebang, smokan. Ayaw lang dyan ako pakita kay kuhaon gid ka. Dalon sa kalasangan.